Gitawag kita sa Dios aron magkinabuhi nga putli ug balaan ug makapahimuot ngadto sa Dios. Wala kita gitawag sa Dios aron magpadayon kita sa pagbuhat sa mga butang nga sukwahi sa iyang kabubuton. Aron magbuhat kita sa mga butang nga maoy makapahilayo kanato ngadto sa Dios. Gitawag kita sa Dios mga igsoon aron magbuhat sa mga pagtulunan nga gusto niya nga mahitabo sa atong kinabuhi. Unang Tesalonica 4 versikulo 7 hangtod sa 8. Ang Dios wala magtawag kanato aron magpuyo kita sa sala, kundili aron magkinabuhi kita nga balaan. Sa 8, busa ang magsalikway nining pagtulunana, wala magsalikway sa tao, kundili sa Dios nga maoy naghatag kaninyo sa iyang Espiritu Santo. Busa igsuon magkinabuhi kita nga halayo diha sa sala, nga halayo diha sa pagbuhat sa mga butang nga dili uyon sa kabubuton sa Dios. Ayaw gayud focus sa mga butang igsuon nga maoy hinungdan nga makasala ka. Ayaw focus sa mga butang nga maoy hinungdan nga makaguba sa imong relasyon ngadto sa Dios. Ayaw focus sa mga butang nga maoy mahimong babag sa imong pagtuo ug pag-alagad ngadto sa Ginoo. Tungod kay gitawag kita sa Dios aron mag-alagad nga balaan ngadto kaniya, nga magkinabuhi nga balaan ngadto kaniya isip iyang mga anak ug iyang mga katawan. Sa bersikulo 8 nagpahinumdom sa atoa nga dili gayud nato isalikway kining mga pagtulon-ana, nga dili gayud nato isalikway ang kabubuton sa Dios nga gusto niya nga atong buhaton sa atong kinabuhi. Tungod kay kung ato kining isalikway, ato kining ibaliwala, dili ang pagtulunan sa tao ang imong gisalikway igsuon, kundili ang Dios igsuon nga mao'y naghatag kanato sa iyang espiritu. Sa matag usa kanato igsuon, busa sa kanunay igsuon ang atong kinabuhi atong gamiton sa pagpahimuot kaniya, sa pag-alagad kaniya, ug dili nato ipadayon ang pagagahi sa atong ulo. Tuod kay ang Dios igsuon dili gyud mahimuot niya na. Mga tinawag kitang tanan sa Dios igsuon, gusto niya nga mahimo kitang balaan, mahimo kitang putli sa pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Gusto sa Dios igsuon nga bag-uhon ang tagsa-tagsa kanato ka kinabuhi. Busa igsuon ayaw gayud ibaliwala ug ayaw isalikway ang mga pulong sa Dios. Ang mga pagtulunan sa Ginoo igsuon nga maoy iyang gitudlo sa matag usa kanato. Tungod kay mao kanay maghatod kanato ug maayo nga relasyon ngadto kaniya, lig-on nga relasyon ngadto kaniya ug maayo usab nga relasyon nato sa atong gisikatawo. Tungod kay kung aduna kitay maayo nga kasing-kasing, aduna kitay maayo nga pagbati ngadto sa Dios, aduna usab kitay maayo nga relasyon ngadto sa atong gisikatawo. Tungod kay ang Espiritu sa Dios naghari man sa matag usa kanato. Busa igsuon atong likayan ang paghimo ug pagbuhat ug dili maayo. Tungod kay ang Dios igsuon dili gayud mahimuot niana. Atong timan-an sa kanunay igsuon nga kitang tanan mga tinawag sa Dios. Kitang tanan gihimong balaan sa Dios pinaagi ni Jesucristo nga iyang anak. Busa atong ampingan ang atong kaugalingon. Dili kita magpadayon sa pagbuhat sa mga butang nga mao'y makaguba sa atong relasyon ngadto sa Dios, kun dili magpadayon kita sa atong pag-alagad ngadto kaniya ug dili gayud nato isalikway ang mga pagtulunan nga iyang gitudlo sa matag usa kanato. Tungod kay ang Espiritu sa Dios aniya sa matag usa kanato. Busa igsuon dili gayud nato isalikway ang mga pagtulunan sa Dios na gusto niya nga atong sundon sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Amen. God bless sa tanan.